There is an inspiring quotation by Warren Wiersbe that goes, "We may not be able to prevent other people from being our enemies, but we can prevent ourselves from being enemies toward others." Nga sa ato pa, dili ta makapugong sa uban nga manguntra nato, pero pwede kitang makapugong sa kaugalingon nga manguntra sa uban. It's really true. Mga igsoon, dili man nato kontrolado ang hunahuna ug pagbati sa ubang tao. Usahay dunay mga tao nga masuko nato nga wala ta mahibalo ngano. Matingala laman ta. Nasay mga tao nga maglagot nato bisan wala tay gihimo batok nila. Unya, naapoy mga tao nga lainon og sabot ang ato mga pulong og buhat. Kini na sinati na nako. And I'm sure na sinati na usab ni ninyo. Karon ang pangutana, kung masuko sila nato, kung maglagot sila nato, kung manglibak sila nato, kung ilat ang dauton, unsa may angay nato nga buhaton. Dili nato kontrolado ang hunahuna og pagbati sa ubang tao, pero mga igsoon, kontrolado nato ang atong kaugalingon. Ang atong kaugalingon hunahuna og pagbati. Mahimo man ta masuko pod nila, maglagot pod nila, manlibak pod nila, o makig-away pod nila. Pero ang pangutana, angay ba ni nga maoy atong buhaton? Ubasin na ay laing option nga dapat maoy atong pilion isip mga anak sa Dios. Karong adlaw, ang unang pagbasa naghatag natog usa ka ehemplo pinaagi kang David. Buot siya patyo ni Saul tungod kay nakita man ning maong hari nga si David kompetensya sa pagdayig sa katawhan sa Israel. Og pwede nga muilog sa iyang trono. Nasayra nato mga igsoon sa pagbasa kagahapon nga ang mga kababaihan nagdayig sa pag-ingon, si Saul nakapatay og 1,000, si David nakapatay og 10,000. Nasakitan si Saul niini og buot niya nga mawala si David kay nasina man siya kaniya. Busa iyang gisugo ang iyang anak nga si Jonathan o ang iyang kasundaluhan nga pangitaon og patyon si David. Apan kini si Jonathan suod man kaayo nga higala ni David ug nasayod sad siya nga si David walay dautang tinguha sa iyang amahan. Busa iyang gipahimangnuan si David nga mag-amping tungod sa dautang plano ug tinguha ni Saul. Sa pagbasa karong adlaw atong nadungog nga si David nahatagan og kahigayunan nga mapatay si Saul dito sa sulod sa langob. Ang iyang makauban misulsul na niya nga ang Dios gyud mao'y naghatag ning maong kahigayunan. Gipahiluna gyud sa Dios nga mapatay ni David ang tao nga mupatay kaniya. Apan mga igsoon, ato na sayran, wala kini buhata ni David. Kumbinsido siya nga dili kini maoy kabubuton sa Dios. Sumala sa gisulti sa iyang mga kauban. Og nasayod usab siya nga dakong sala ang pagpatay kang Saul nga usa ka hari nga dinihugan sa Dios. Busa, imbis nga patyon si Saul, iya lamang gikuhaan ang sidsid sa kupo sa hari. Aron pagmatuod nga diha nagayod niya ang kahigayunan nga mapatay kini. Mga igsoon, sa dihang nasayran ni Saul, gikan kang David mismo,
nakaamgo siya nga si David wala gyoy plano sa pagpakig-away kaniya o sa pag-ilog sa iyang trono. Nihilak siya. Ang hari nga si Saul nihilak ug nagbasol sa dautan niyang laraw batok ang David ug kumbinsido na siya nga si David angay gyud nga himuong hari sunod kaniya. Kini ang iyang gisulti, "You are right and I am wrong. You have treated me generously while I have done you harm. May the Lord reward your generosity for what you have done today. Now I know that you shall be king and that sovereignty over Israel shall be given unto you." Mga igsoon, ang kaayo ni David, nakapausab sa daotang hunahuna o kasing-kasing ni Saul. O ato na siren, nga si David, nahimo kayong hari sa Israel, o ang Diyos nahimuot o nanalangin kaniya. Busa, mga igsoon, si David, mao'y angay natong sundon sa mga tao nga nasuko o nasina nato, sa mga tao nga nagunahuna o dautan nato, dili ta angay mo balos o masuko. Hinoon, balusan nato sila o kaayo. Dili ta angay nga mabalaka tungod kay aduna may Dios nga nagtan-aw nato. Siya ang maghukom kinsa kanato ang sakto o kinsa ang sayo. Sa atong kabahin, buhaton lamang nato ang matarong ngadtos tanang tao. Apil ang mga dautan. Kinibaya ang giingon ni Jesus, "Love your enemies and pray for those who persecute you, that you may be children of your Father in heaven. He causes His Son to rise on the evil and the good and sends down rain on the righteous and the unrighteous." Matthew 5:44-45. Kini ang gibuhat sa Dios. Iyang gipasubang ang iyang adlaw sa mga maayo o sa dautan o nagpadala siyag ulan ngadto sa mga matarong o sa mga dili matarong. Kini ang gibuhat sa Ginoo o kiniusab ang gusto niya na atong buhaton sa isig katao. And we always remember this. We may not be able to prevent other people from being our enemies, but we can prevent ourselves from being enemies toward others.